Gipaimbestigahan sa Konseho sa Mandawi City kadtong insidente sa snatching sa reclamation area diin ang mga biktima mga babae nga nagmotorsiklo. Misangpot yun kini sa kamatayon sa usa ka biktima di napantok ang ulo human sa hitabo. Ang report ni Nico Serino. Pebrero 22 sa gabi nahitabo ang insidente sa pagpanglabni sa May Mantawi Drive. Tulo ka mga babae nga luwan og motorsiklo gikatahong gitaparan og lain nga motor nga may sakay duha ka mga lalaki. Gisuwayan og labni ang bag sa usa na outbalance ang mga nagmotor nga mohinungdan sa pagkalamba sa mga babaeng biktima. Usa kanila si Jennifer Vallespin nagrabihan ug nakabsan gyud sa kinabuhi. Ang insidente gituki atol sa sesyon sa konseho niadtong Lunes. Si Konsehal Malcolm Sanchez gidangpan sa usa sa mga biktima. Mipasar kini og resolusyon sa konseho nga susihon ang insidente aron maabagan ang mga biktima. Alarming kayo na kay like karon sa netabo bitaw gi-convene ng mayor ang atong mga kapulisan nga at least police visibility. Now nga doon na natay mga bag-ong service sa atong police, magsigid na sila grooving. Usa sa gipanawagan ang Committee on Health pagsusi sa reklamo sa giingong dugay nga pag-atiman sa biktima sa ospital. Inquiry kay both sides in aid of legislation para matabangan nato in a way nga ang city nakatabang mapamatud-an after the investigation kung naagyo yung like nailapses or unsa, so it's up to the victim na. Sa nasayran, giimbestigahan pa sa kapulisan ang hitabo pagtino kinsa ang responsable sa krimen. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.